Good morning guys. Nakadiog man ko nga naay nagkuan sa gawas. Naay nagsinggit-singgit og isda. Di pag nakitamos undoy ang gisugo pa. Atang. Ay! Sintugis. Lepas undoy ko. Lajo ba sa Derek Mercado? Ja. Today I woke up with headache gyapon. Pero kanang man jud tang mag inisog bakod gyapon ta kay naman tay pamilya. Unsa isda? Unsa ba to ingag? Nay, lopoy. Uy, Ay, apil po nila mo sa itong buligda. ato na sa kuha. Ay, hurot-hurot naman di. Ay, sa gani ni nunuroy. Hindi ini. Pila di? Ito nga lang. Sintugis. Daing mo. Unsa man ng isda? Bango sa Dagat. package ni. Bintaha no. Di ka ang hit. Bawa mong lapok no. Kasaran gagmay katong mga gagwagmay may tikpan. Hong lapok. Good morning, Dalton! Nagpainit na. Ito, Ha? tagpurero pa. Lagi ka ang hiton. Lapokon. Sarmat lapok. Sam-sam sa lapok na ton. Sidang nanay ton. Mahal dag isda ro no. Sarmat. Mahal kayo buwan na naman po. Hoy, barato. Pisag o. Fish ton? O ni fish. Fish ni sidaan ni nanay. Fish. Bangus naman pwedeng nanay. O katong mga di makabughat. Sige, sige. Dalton? Na Dalton, fish. Eat ka fish. Sunod ha. Bye-bye. Mo na ilahan kuan guys. Singgit-singgit. Isda mo na isda. Wala, tulingan ko no. So, mo na ni guys. Sintugis guys. Gamatoy kaadyo. Gagmatoy. Mo naman si tayo choice kay mahal ng isda. Ha? Ngayon, saan maninin mo? Pritohon? Ang pamahon ni Dalton karon lugaw. Halam mo dito nagsirila ka era mang lasawa ka palugaw. Halam guning giinit na labian man nagsabaw. Butangan og sirila na banana flavor. Naka-guess na jukos ang sakit guys. Ko ako'y dingge. Agaha man ni sinusitis. Last nang angani 2021 pa to. Pagbulos ng Dalton, wa ko na atake. Nakalimot ko kay dugay na ba po ko na ingani. Ngani sinusitis silang tanda jud ko taas do sa mandar ni da. Niguman. Ubutan aw ni do sa vlog before. Na ingani na dai ko before. Dugay na. Duha na katuig ka pining labay, hapit na mutulo katuig. Nung nakalimot na ko. Gracious Ginoo. Karong ra jud pud balik ni. Sa una pagkatong atake ko ngani, mga 2 weeks pud agad ang labad. Kani man po ko to 1 week po ko gilantan sa after dito 1 week pug ang labad mo na ang labad pud mawa pa. Yung dani na ara sa kita. Agang sinusitis dari sa right, agkaundot pud sa left. Kaya man yung dugo sa sinusitis. Catch lagi ko bacteria o virus. Ano nang ilan na ko. Makuan dun sila ang isang sinus. Hi guys! Good morning guys! Nagkap-kap ko na rin dahil I should nga deodorant. Say hi dali. Yan nagpuno pa ko ng lugaw. Ada. Hi ko no. Buntag pa sa do. Sabukan mo ha. Ibong nagduwa ko. Puspusan mo na dali ron. Kanawag. Puspusan na sige. Tuwa na nahug na. Medyo gani kayo nasangit. Diyan sa mukha. Kaya hindi mo napuspusan na rin. Ano? Isin. Kaya magpamuspus ay ka rin mo ganda. Tambang. Hi! Hi guys! Dito to ha? Hi! Hi guys! Ikaw managad si En. Nabasain ko. Hindi mo ko managad. Managad mo di ay. Hi! Dugay-dugay pa ito managad. Wow, pa dyan.
baghang kuan guys, baghang clog guys kay dira sa ilong ar pudanggan tabok. Laban ka jugang dani kan gani. Agang naong gabi gihilot niyan do nga na nakatuog sa tabok lang ba mo nga naka-realize ko gaham diri sa sinusitis ng tukag. Undoy man nagdag virus ning bay. Agan. Bukay pogi sa gidana na virus bag bakterya ba? Okay, bawal na siya gadyo. Nga, ako lagi matakdan ko. Ako di magantos lagi og sila matakdan. Ako magantos. So, nagkita sa virus o bacteria? Ang bakterya, maadyo og antibiotic. Virus? Ug virus, di. Aga ko, girisitahan mo ko amok sa club sa kananay doktor kay aga mong duda kay nampo ko UTI. Air infection ko, kaya matambuhan mo na sa amok si club. And infection pa, naagin na alta. Ning bintahan na alta, kaya ilan nakakuha ng witness ko amok si club. Pagharang ng UTI na bintaha. Basta bot virus ni. Ni bakterya di ay. Mandiyan mo bintaha sa antibiotic. Siguro yun. Nagan yung magdudo ni mga gitu. Gabi, pang kami na naman. Ako, pagkahanan, para sila sa gabasan. What happened to tatay? What happened? Isangit lang na tayo ng susudag init. Tugnaw pa ko. Uy! Nga, nung yung matagal, alas 4. Ang bata naman sa susunod sa mamata dyan. Gabi, alas 6 medya, magod po na natug. Lari si buta na ito dito. Di na pwede lagi kayo mga pusa. Naging mga mga vitamins yung pangadyo. Uy, mura pag ipuon. Ano, itaguan na nanay. Ano mo na? Ang banal ako. Ay! Ay! Ano ko? Og Domingo guys, fasting 10 kaya pauliin karo makasimba pod siya. Pwede open ba na Domingo karo makasimba pod. Da, wa pa may abuhan, so dara mi diri nagluto sa gawas. Okay ra pod kay maka kuan pod sa pamati ba. Tagaan pod pamati nga ni magluto ka na ra sa gawas. Da, maingtan pod ka sa morning sun, vitamin D. Pero ang si kuya kay muan mo ko ni jag abo. Ug din sang hapon ugma pero murag ugma man to among sabot pero sang hapon basig mo hapit dari kay tanaw siguro siya og asa na dai kuan tukod. Ngisi man. Ngisi man. Dalton. Woo! Ngisi man. Aray ko, kaguwang. Tintra ga din nang bangus. Pero kasi ga manguan na misik. Aduh kada kaning palit si Undoy dari na yung pangkampi nga kuranan ang foldable ba init lawan mo ito manilong mo luto naman siguro ni dapat ang audience oh. Atong puning mga sigbina oh, maura bang naong oh. Daghan magnalipot, nagalipit po ito. Basin. So ito nag-asa guys, siguro nag-ato ang pamahaw. Pamahaw na nigpaniod to. O lagi, mukaan like kag fish. Ano naman? Kaan kag fish? Hatag. Hoy, di ka pwede marhi oy. Sama. May manok pa daw apil dyan nga rog prito. So, di man dyan na malami ugway, limonsito. Itong himo ag sawsawin ng limonsito. Ug tuyo.
Hindi mo magdaglami. Sasawan. Ako guys, ako dyan na yung nagpamahaw. Kaya, hindi pwede magdungan. Aw, si Undoy kaya di mo po na sila mahaw. Good. Ang mamahaw na siya late na po. Ano nga ako dyan na mauna. Agamang luto ako na ninggi pa kuan ba medyo lakalata gamay pa kay sila tun mangadyo magud ang ngitan sahay mo nang di na dya pinabaska pinalakalata na ni pinaut-ut na. Tay bata ni sila na jugatas. Ala di sana pa im nagatas di. Kay di na namo ini magtambaw. Umbot siya ni hurot sa isahang pamahaw. Ang nanghipos ko na ito sa bus. Init pagkaha. Tanda ka nanay. Ang isda guys, bata na ba? Murang napagod siya, pero waan siya napagod. Ang tuyo, manggod na. Sige, marinit man ang undoy sa tuyo, ug limonsito. Mga panakit. Murang siya napagod kaya ang tuyo. Ito man na. Away na bataron. Open mouth. Hindi naman. Kami manat. Masa ayun sa paspas.